Yo, what's up mga barkoy? Hello guys, hindi mo barkoy kaya kanang every time nga mo-dog kay kuyawan taon siya. Kuyawan mo siya sa uwan kay ang sin $30 ang mga barkoy. Grabe diri mga barkoy, gabaka diri mga barkoy. Sino? Hi. Mga barkoy, daro. Uwan ka mga barkoy. Ang barrel gold mga barkoy, hapit mo po na bisa guay sanday yung. Hapit po na mga barkoy, oh. Bisa guay sanday yung mga barkoy. Uy. Mga kongkwas helmet mga barkoy. Patay, gawa. Mga barkoy, matuta sa pakring dako ang baha. Yung kusugag uwan dari mga barkoy, oh. Grabe baha barkoy, oh. Di lang maklaro sa kamera pero grabing klaro hadir yung kusugas baha. Kumatagang na itong cellphone mga barkoy, impas gini. Wala ba tayo lang cellphone? Giniil na ito barkoy kay kung na lang gibilin sinilas. Sinilas might be anads. Yapak. Dor, grabe baha. Grabe, oh. Uy, naman day mais dire. Grabe baha pa rin ko, oh. Wow! What's that? Pokemon! Nangaligaw mga perkay. Oh, grabe baha dari mga perkay. Oh. Naunta naman eh. Loh. Yawag mahugmak dire. Di tambuhi ani ba? Yawa. Oh. Sus. Grabe baha eh. At ang subayan nga itong natusunahan mga perkay. Ito subayan, hit lang. Ito sa itaw ng kamera. Yung mga perkay, oh. Saan naman lang ka ng mataga ka itong cellphone sa tubig. Naarap diri ang daghang vlog na to. Okay. Oh. Wow. Amazing. Amazing Pokemon mga perkay. Di ta magpayong kay mawa ang view. Oh. Grabe din mga perkay, oh. For the vlog. Balag. Mawan-wanan basta may pakita na ninyo. Oh. Kita mo na. Ingana ka daghan akong luha. Ingana kadaghang luha nga nidagay day sa umat sa daw. Oh mga barkoy, oh. Ingana kadaghang luha ang nidagay day sa umat sa dihang ni Bia sa ko. Hey! Wow! At this moment that he knew. Lalim para dito mga barkoy. Apa nagmaparang mabarkay. Gago. Pati green basa ano kung ito. Yate. Nata din naman barkay. Tamak ta. Ha. Wait lang. Ito malasa mga barkoy. Na-shot matas. Limaw binaw ka nang mabara kay. I-replay ko na, i-replay. Okay. Ano? Lapter pa ito mga barkoy, eh. Pagam. So pas baha. Dalom. Gago, di ko alam.
Grabe dito pa rin oh. Taas baha. Gago, nahulog ako sa kanal dito. Akala ko mabaw lang. Doon eh. Yan sa po. Kalom nila. Akala ko mabaw lang. Kamutihan pa rin kayo. Abi, kuya wag mahugno dire oh. Kanang na ano do? Ang pinakanindot nga view ano nga pre kayo ato sa kwan. Dito sa Taytayan, na Taytayan nga to mga pre kayo. Matuta na. Tara. Ikaw humayan dila ni ring mga pre kayo. Ang ila pa jang humay dira mga pre kayo, direct kay daplin ro sa pa. Sakto sa mga pre-koy. Nindot i-try mga pre-koy. Kaso mahiya ko masulting ha. Mo try ko. Kas niya gasolina ba? Dinalian na ba ni ilaha? A few moments later. So mga pre-koy, ani anata diri sa Taytayan. Grabe baha agihapon diri mga pre-koy oh. By the way mga pre-koy, ni ulen na ko sa balay. Namubo sa kadiyot kay gireng hugaw sa kansanina. Tanawa baha diri pre-koy oh. Ay, di pa ni pwede pasakan guro mga pre-koy. Wala pa man din na human. So nangutan ako mga pre-koy kung pwede na ba daw ni pa agian. Aba. Kuya nilikya dira mga pre-koy. Di na ta maagi mga pre-koy basi nya matagak ta diha pre-koy oh. Dito pagkahimo no. Go. Kreb baha dira eh. Di na lang tamagi mo pre kay basi niyang matagak ta. Pre kay ulit na ta mo pre kay. Yan na ta puso na kong vlog mga pre kay basta na kay ko. Igo na lang po kog tiwas. So mga pre kay ha, palihog kog like, share and subscribe mga pre kay. Tagak ra ko mga pre kay. Bado mga pre kay. Ato na ko mag-shoutout sa balay. Tara. So guys, mag-shoutout ta mga pre kay. Recommendation ni Boss Macdat23. So shoutout ni Miss Japan Life Vlog. Shoutout ni Ma'am Bisaya pa ni. Si Chiska Gimba, shoutout. Ni Jiri Sumagi, shoutout. Ni Sofia Marga, ni Chiri OFW Vlog, o ni Bebs M Vlog, ni BBR, o ni Little Tisoy. Subscribe sa ilaha mga pre-koy. O ato na pada sa Facebook sa mga nag-comment sa atong mga uploads nito. Shoutout ni GR Flores, ni Imelda Antonio, ni Marcocop. mura maglanggam. Shoutout po ni Maldita, ni Rizal NCBP, ug ni Proclo Coloy. Proclo Coloy. Shoutout. Ug ni Marimar Dinoy, ni Alex Okiton, ni Jonel Beronio, Nasus Pantihon, ni Mark Yunson, ug ni ugma to ang sa Facebook mga barangay. Adto na po to sa YouTube. Shoutout ni Helen Briones, ug ni Scott Luis Vlog, ni Meiji Rojas, ug shoutout ni Richard Dalag. Awahay si Richard Dalag. So mga to mga barangay, sa akong na-mention na tong pagpilmiro, halagog subscribe sila mga barangay katong gi-recommend ni Boss Macdo. Gusto na sila matabang mga barangay kung gusto mo dagdag subscribers. At wala man silang channel barangay, visit lang mo niya. At ang ilang mga live. Mga to mga barangay, kita-kits na lang sa sunod nga vlog kay napakoy dagang editon. Pasensya na, dugay ko naka-upload. So, maratong mga barangay. So, peace mga barangay.